Maayong adlaw mga higala. Atong gipanimbaya ang atong mga nagsunod ning atong podcast. Labi na katong nag-access atong podcast pinaagi sa atong website sa pinadayag.org. Ingon man usab sa katong nagsunod diha sa atong YouTube channel. Pinadayag. Diha sa YouTube, i-search lang niyo ang Pinadayag nga channel, inyong mabati ang atong podcast diha nga audio gihapon. Dayon ang ato pong mga nagsunod sa Facebook, nga atong mga bagong followers nga nagsunod sa atong mga updates nga atong gina-post diha sa atong page. So maayong adlaw sa inyong tanan. Wala gidamha nga niya na kita sa ika-tulo nga episode sa atong podcast. Pero sa pagkatinuod lang, ubay-ubay gini. Kaya nga since ang atong paghahisgutan nga mga topiko diri mao ang mga apocalyptic prophecies sa Bible nga makaplagan sa Daniel o Pinadayag, so ubay-ubay gini nga mga episodes. Gani kaniadtong episode number 3, basig mabahin pa ganini sa part 1 o part 2. Kay kaning Daniel 2, medyo gini siya taas-taas nga suhito mga igsoon. Apan sa dili pa kita mupadayon sa itong pagtuon, atong dapiton ang giya sa balang espiritu, aron atong masabtan ang atong pagatunan ining kahaponon. So atong idako atong mga ulo. Dalaygon og silimbahon nga Dios, dako kaayo ang among pagpasalamat nga niya na usab kami magtuon sa imong pulong. Hilabi na gyud ang kapitulo sa Daniel 2. Ginoo, dili kami takos nga mutawag si imong ngalan kay kami mga makasasala. Apan o Dios, kami nagasalig sa dugo sa imong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mo'y magahinlo sa tanan mo kapakyasan. Amo sang gipangayo Ginoo ang giya sa balang espiritu nga mag-aabli sa among unahuna o kasing-kasing nga ang mga pulong nga among pagatunan kani matuhop og among magamit sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi samtang kami magapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Ako sang gipangayo Ginoong Dios nga atong mga listeners karon, panalangini sila financial, physical ug spiritual, tagay sila tinaw nga hunahuna aron ang imong mga pulong ilang masabtan. Salamat Ginoo sa among sa pagdungog, sa among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo na atong manluluwas. Amen. Buhay no mga higala, sa di pa kita mo adto sa atong presente nga episode. Doon na tayo gamay nga pag-review sa atong nangagi nga episode number 2. Then nagahisgot sa Daniel kapitulo 1. Kani naguluhan, nagbarog nga ligon. Okay? Stand firm. Atong nasayran nga taliwala sa mga lain-lain nga strategy ni Nebuchadnezzar sa pagsulay, sa pagtuo o pagkamatinumanon ni Daniel, wala kini nagmalampuson. No, unang-una giilisdan niya ngalan, gipa-eskwela siya sa universidad sa Babylon parang mausab ang ilang panglantaw mga higala sa kalibutan, labi na sa ilang kultura. Apan atong nakitaan nga taliwala nining tanan, si Daniel mibarog nga ligon. Okay? So, nganhin na kita sa atong bagong episode, episode number 3. Din atong pagatunan ang Daniel kapitulo 2. Sa ako nang gikaingon ganina, basin ato kaning mabahin sa kaduha. Ato lang tanaw ng oras mga higala. Kaya ako naning kamot nga matag episode di kita mo sobrang isa ka oras. If possible kanang 30 minutes, mas okay na siya. Ato lang bahinon kung naman isa ka oras ito nga atong bahinon sa duha or tulo ka mga episodes. Now, diri na kita sa Daniel 2. Now, sa Daniel 1 o Daniel 2, dunay bersikulo sa kapitulo 1
nga magsumpay o magdugtong aning duha ka mga kapitulo. Okay? Atong basahon ang Daniel 1 versikulo 20. Nag-ingon diri, og sa bisan unsang butanga bahin sa kaalam sa salabutan nga gipakisayran kanila sa hari, iyang nakita nga silang labing maayo sa napulo kapilo kay sa tanang mga mago og mga maglalamat nga diha sa tibuok niya nga gingharian. So giingon diri sa English magson, in every matter of wisdom and understanding. So kini nga teksto maigsoon, magtabang kini nato pagdugtong sa kapitulo 2 kay diri na hitabo ang usa ka damgo nga si Daniel pinaagi sa pagpadayag sa Ginoo kaniya makahubad niini. Okay? Apan sa dili pa kita moadto gyud sa detalye mga higala, duna sa koy ipahibalo kaninyo. Okay? Unsay atong pamaagi or atong approach sa paghubad sa mga propesiya sa balaang kasulatan. Hilabi na gyud ang mga apocalyptic prophecies nga ato na pagatun-an diri sa atong podcast ang pinadayag.org. Karon, dunay tulo ka mga systems or approaches sa paghubad sa biblical prophecies. Ang una, ang gitawag nila preterist. Okay? Gikan sa Latin word nga praeter, nga nagpasabot nangagi or past. Ang mga theologians nga nag-adapt ni ini mga pamaagi or sistema, sila nagatuo nga kasagaran sa propesiya nahitabo sa kasagaran sa propesiya nahitabo na. Labi na gyud dito sa 1st century. Okay? Kasagaran sa mga preterists nagatuo nga ang mga panghitabo hilabi na gyud sa pinadayag ug uban pang propesiya kanina tapos na dito sa sunog o pagkaguba maigsoon sa templo atong AD 70. So mo yung preterist nahitabo na. Wala na tay paaboton. Ang ikaduha nga sistema o approach mga higala sa paghubad sa biblical prophecies mao ang historicist. Okay, from the word history. Ang mga theologians nga nag-adapt ni ini maigsoon nga sistema nagatuo nga ang mga propesiya nahitabo sa panahon nga gisulat sa manalagna hangtod sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Okay? Og mao kani nga sistema atong pagagamiton sa tanan nato diri nga paghubad sa mga apocalyptic prophecies nga atong pagatun-an diri sa pinadayag.org. Now, naapoy ikatulo. Ang ikatulo nga sistema gitawag kini futurist. Okay? Gikan kani sa pulong nga future. Sila nagatuo, ang mga theologians nga nagamit na ini, nga ang paghubad sa propesiya, ug ang mga propesiya nga nasulat kani umalabot pa. Okay? Future, sa pulong future. Muginang misikat gining gitawag bitaw nila kaning Left Behind series books. Kana maigsuon mo na ang hunahuna o paghubad sa mga futurist. Okay? Sa atong balikon, dunay tulo ka sistema. Preterist, historicist, o futurist. Ang atong gamiton diri, historicist. Okay? So nagpasabot nga ang mga tagna nga atong pagatun-an sa panahon ni Daniel o sa panahon ni Juan sa pinadayag, nahitabo kani samtang ilang gisulat ang maong tagna o kani matapos ngadto sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Okay? So, okay, balik na. Bueno, balik na mga higala. At least naibawaan na ninyo nga ang sistema nga atong gigamit diri mao ang historicist.
Now, diri sa Daniel 2, ako giaghat ko kamo nga namati kung naamoy digital Bible o kanaging Bible nga physical, nga ukba ninyo kini diya sa Daniel 2. Kaya nakasintro ang atong pagtuon sa tibuok kapitulo sa Daniel 2. Now, kung atong tanawon ang Daniel 2, atong mahulagway. Ako rin idea, mahulagway nato nga dunay duha nga gadula sa kasaysayan sa kalibutan. Sama nga nagadula sa chess. I'm sure kabalog yun mo or naamoy gamay ang idea unsaon pagdula ang chess kung ugaling di gid mo kabalo mo dula. Kita nimo na nga dunay duha ka tawo nga nagatbang, mulihok ang usa, mobalos pog lihok ang usa, doon na siya mga pamalano unsaon na nga iyang checkmate, okay? Ang king sa kontra. Now, akong compare ni ang panghitabo sa Daniel 2, hilabi na tuon ta maigsuon sa kasaysayan sa kalibutan. Ang Ginoo og si Satanas nagdulag chess. Murag nagdulag chess, ha? Samtang mulihok si Satanas, mulihok ang Ginoo, si Satanas usab mulihok counter move. Okay? Apan nunay maayong balita kay ngano kada counter move ni Satanas sa dili pa siya mo counter move kabalo na ang Ginoo. Ginabuhat na lang ni Satanas kaning gitawag na gatagna-tagna na lang siya. Kay ngano nasayod ang Ginoo sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Okay? Hopefully ato nang tinaw nga nahulagway kung unsa ang play and counterplay diri sa kapitulo 2. Now, sa kapitulo 2, atong nasayran nga ang hari nagdamgo og usa ka damgo. Now, mao kini ang pangutana. Ngano man nga gipadamgo man sa Ginoo ang hari? Ang tubag niya nga pangutana tuwa sa bersikulo 29. Okay, ato ning basahon ha, parang ato gining maklaro. Daniel kapitulo 2 bersikulo 29. Mahitungod kanimo, o hari, ang imong mga hunahuna ming santop sa imong panumduman diha sa imong higdaanan. Aron sa pagpasayod sa mga butang manghitabo sa umalabot sa panahon ug ang nagapadayag sa mga tinago nagpahibalo kanimo sa manghitabo sa ulahing mga adlaw. So ang nakapatrigger nga padamguhon si Nebuchadnezzar sa maong damgo kay siya na malandong nagunahuna samtang diha sa siyang katri, adisir siya matulog kung unsa man ang mahitabo siyang gingarian sa umalabot. So mao katong nakapatrigger. Pero naay gamay problema. Kaysa dihang nakamata siya, nalimot siya sa maong damgo. Kinsa man mga higala ang naghatag og kalimot kaniya. Of course, atong masayran sa balang kasulatan nga gituyo sa Ginoo nga malimtan ni Nebuchadnezzar ug di na niya madumduman ang iyang maong damgo. But what's the reason? Diba? Padamguhon ka din human palimuton ka. Duna gyoy hinungdan. Kay ngano? Human niya og damgo nga sa buntag nalimtan niya. Kinsa may unan niyang gipatawag? Ang tanan nga mga salamangkiro, mga kaldihanon, mga kaning mga astrologers, okay? Mga kulto nga grupo sa mga tao
nga nagtua nga nagangkon nga duna sila koneksyon sa mga Dios nga tua sa kawanangan. So sa dihang gipatawag ni Nabucodonosor ang tanan niyang maalamon nga mga tao, ang nahitabo mao kini. Sa dihang natigom na ni Nabucodonosor ang iyang mga maalamon nga mga salamangkero, kaldihanon, o mga inkantador, unsa pa na diha, mga manalagna, dili nila masulti ang damgo. Kay medyo gyud sad lisod ang gipangayo ni Nebuchadnezzar. Sayonan ka na, ikaw ang nagdamgo, lain tao ang imong pasultion kung unsay imong damgo, kay nalimot ka sa imong damgo. Bisan giunsa niya og convince ang iyang mga wise men, okay, mga Chaldeans, mga astrologers, mga scientists sa iyang gingharian, di gyud sila makasulti sila, Senyor Hari. Lisod ka ng imong gipangayo sa amoa. Walay hari nga sukad nangayo ana nga buhaton sa iyang mga maalamon na tao. Ang nasayod ana katura ang mga Dios nga wala nakikuban o nagipuyo sa mga tao sa kalibutan. Now, unsa may na-prove ni aning panghitabo? Number 1, na-prove nga ang religion sa Babylon is bankrupt. Bankrupt, dili nila masulti. Usa to sinungdan, nganong gipalimot aron mapamatud-an or maulawan ang mga Diyos, ang mga maalamon nga nag-angkon nga duna sila koneksyon sa mga espiritu dito sa kawanangan, kay dili yun nila masulbad ang maong gipangayo sa hari. Di nila mahatag. Lisod gyud sa akong gikaingon, kay dili lang isulti ang damgo, pasulti pod unsay kahulugan sa damgo. Ikaw daw kuno ana, sayon ba? Apan atong i-summarize maigsoon gamay ang story, miabot gyud sa punto nga ang hari na suko na. Apan diri sa di pa ta mo ana diya maigsoon. Ang Ginoo dunay pamaagi sa pagbutyag sa umalabot. Okay? Or revealing the future. Ato kanang mabasa sa Amos Kapitulo 3, versikulo 7. Nagaingon dire, sa pagkamatuod ang Ginoong Hioba dili magbuhat sa bisan unsa, gawas kung ang iyang tinago ipadayag niya sa iyang mga alagad, ang mga manalagna. Pagkamaayo sa atong Dios. Dili siya gusto nga naay matago sa ato. Gusto niya nga masayod ta unsay mga panghitabo sa umalabot aron kita maandam. Apan kato gituyo nga malimtan ni Nebuchadnezzar aron mahibawaan sa kingharian sa Babylonia nga ang Dios lamang ang dunay gahom sa pagsulti sa umalabot. Okay mga higala, balik ta dito sa panghitabo sa palasyo. Nasuko ang hari, mihatag siya usa ka balaod o decree nga ang tanan wise men sa Babylon, patyon. Uy, misakay sa panahon sa tanas. Insa kani, panahon na kini, kay patyon tanan ang mga manggialamon or wise men. So maapil si Daniel o ang iyang tulo ka mga higala. Kani magbalampuso na giko. Kay ngano, gisakyan niya og iyang gipasuko ang hari nga muhatag atog balaod nga ang tanan manggialamon pagapatyon. Og of course, maapil si Daniel og ang iyang mga
higala. Apan nalimot si Satanas nga si Daniel ang iyang partner mao ang Dios sa langit. Ang Dios nga nasayod sa sinugdanan ug sa katapusan. Diha niyo makita asa ang tinuod nga Ginoo or Dios ug asa ang piki or false gods. No? Isaiah or Isias 46, 9 ug 10 ato ning basahon kay importante gi kani nga kapitulo o bersikulo. Nagaingon diri, hinumdumi ang unang mga butang sa karaan, kay ako mao ang Dios, ug wala nay lain. Ako mao ang Dios, ug wala nay lain nga sama kanako, nga nagpasundayag sa katapusan gikan sa sinugdanan o gikan sa karaang mga panahon, mga butang nga wala pa mahimo, nga maingon ang akong tambag magapadayon o himuon ko ang tanan ko nga kahimutan. So klaro kayo mga higala. Ingon ang Dios, ako ra mao ang matuod nga Dios. Ako ra ang nasayod sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Maunang usahay, makapangutana ko, nganong daghan man gihapon karon? Nga kung gusto nila masayran ang ilang umalabot o future, muadto man noon sa mga psychics, muadto sa mga salamangkiro, muadto sa mga kanang magbasa sa palad, muadto sa newspaper, mutanaw sa ilang zodiac signs. Nga naa may kiingon sa balang kasulatan nga naay Dios, ang Dios nga atong gialagaran nasayod sa tanan. Dito ta moduol sa Dios, dito ta magampo niya. Ginoo, unsa may imong plano sa akong kinabuhi, unsa man ka ang akong kaugmaon. Kung sincero ka, higala, nga mag-inquire sa Ginoo, kung unsa ang imong future, ang Ginoo, sure ko, 100% magagiya. Kaya siya nag-ingon sa Jeremias 33:3, ingon siya, call unto me, and I will answer thee. Dili ba kako ng Dios? Sadyang mo siya, tawga ko, pangutan na ako, unsa imong kaugmaon, kay sultian ko ikaw. Hopefully nga, doon na tayo gamay ng leksyon nga makuha nini. Kaning sa Isaiah 46, 9 ug 10. Nga ang atong Diyos nga gialagaran, nasayod siya sa tanan, sa sinugdanan, hangtod sa katapusan. So sadyang naatay mga pangutana sa kinabuhi, doon na tayo mga pagduda sa malabot, ang atong duolon, walay lain, kundili ang Ginoong Diyos. Ug ang maayong balita, mao kini, dili ka kinahanglan mo bayad. Diba? Maadto ta sa mga psychic, kaning mga, napanay, nalimot lang yung ngalan, naigsuon ka ng ilang tanawon imong umalabot pinagi sa energy nga gi-produce sa imong lawas o unsa pa diha. Magkabayad ka. Apan ang Dios libre. Pinaagi lamang sa pag-ampo. Libre. That's the good thing about God. He listens to our prayers. Wala siya nag-demand og bayad. Boy na mga ikala, padayon kita. Ato lang i-summarize ang verse 1 to 30. Kay wala dam ho, 24 minutos na gikan sa tong pagsugod. Wa pa kita katandugan sa pinakaunod sa atong hisgutan diri sa kapitulo 2 nga mao kana ang damgo ni Nebuchadnezzar. So, to make the long story short, sa dihang naibaw-an ni Daniel nga ipapatay ang tanan wise men sa Babylon, naghangyo siya nga ubanan siya ngadto sa hari kay iyang hangyoon ng hari nga tagaan og gamay extension aron masayran kung unsa ang hubad o unsang damgo og hubad sa mong damgo. The good news is that gitagaan sa gihigayon sa hari. Ug mao kining nahitabo nga dapat po nato panaminan.
Sa dihang mibalik si Daniel, ang iyang mga higala, kauban ni Daniel, ang pinakauna nilang gibuhat maong pag-ampo sa Dios. Moto akong giingon ganina, sa ako lang gikaingon, nga sa dihang moabot ang kalibog sa itong kinabuhi. Kalibog sa malabot, kalibog sa presente nga mga panghitabo. Ampo, luhod. Kay maunay gibuhat ni Daniel og iyang mga higala. Og unsay nahitabo, sa dihang ni ampo si Daniel, gipakita pinaagi sa pananawon sa kagabion kung unsa ang damgo ni Nebuchadnezzar o unsay kahulugan. So diri na ta sa unod mga higala sa Kapitulo 2. Ato ning tagsa-tagsaon pagbasa gikan sa bersikulo 31. So giaghat ko ikaw ambak dito sa bersikulo 31. Kato nang tanawon kung unsa ang damgo ni Nebuchadnezzar. Sa dihang naa sa tubangan ni Nabucodonosor, miingon siya. Versikulo 31. Ikaw, o hari, nakakita o nakasudong sa usa ka dakong larawan. Kining larawan nga dako o yamot, ug kansang kasilaw maayo kaayo, mitindog sa imong atubangan, ang dagway ni ana makalilisang. 32. Mahitungod ni ini nga larawan, ang iyang ulo bulawan nga lunsay. Ang iyang dughan ug ang iyang mga bukton salapi. Bueno sa mga new generation, di lang kasabot mo sa salapi, kaya sa salapi kwarta. It means silver. Okay, ang ulo gold, ang dughan mga igsuon og mga bukton silver. Ug ang iyang tiyan, ug ang iyang mga paa, tumbaga. Niyan na po ning lawom-lawom nga Bisaya, tumbaga. Sa English na may son bronze. Okay, pero sa usahay, pag English bronze, binisay dan bronzy. Masayon sabton. So niyata ulo, bulawan, dughan og mga bukton, silver, then ang tiyan, ug ang mga paa, bronzy or bronze. Kadayon ta, 33. Ang iyang mga bitiis, puthaw. Ang iyang mga tiil, may bahin nga puthaw, ug may bahin nga yutang kulunon. So kaning larawan nga nakita, ni Nebuchadnezzar siyang damgo, nga gihulagway ni Daniel, dunay upat ka mga major metals, di ba? Ang bulawan, nga moong ulo, ang silver nga mao ang dughan og mga bukton, ang bronze or bronze or tumbaga nga mao ang tiyan og mga paa, ug ang mga bitiis nga puthaw. Dayon ang mga tiil, apil ang mga kumagko sa tiil, nagsagol kani. Okay? Dunay puthaw o yutang kulunon. So atong timan ana kay dako kay nagkahulugan nga ato ng dugangan pagtuon sa diyang mupadayon ta. Dayon insa Senyor Hari, nakita muhangtod nga ang usa ka bato gisapsap nga walay mga kamot nga minglapdos sa larawan sa iyang mga tiil nga puthaw ug yuta. So asa milapdos maigsoon dito sa tiil. Ato nang timan-an kay dako kay nag kahulugan pod labi na sa ato nang hubaron ni maigsoon. Dito sa tiil nga dunay puthaw ug yutang kolonon og nakadugmok kanila. Sa nadugmok ang tiil, ang puthaw, ang yutang kolonon, ang tumbaga, ang salapi ug ang bulawan nadungan pagkadugmok og nangahimong sama sa tahop sa mga salog nga giukanan sa panahon sa ting-init. Og sila ginapadpad sa hangin sa pagkaagi nga walay dapit nga nakita alang kanila. Og ang bato nga naglapdos sa larawan nahimong usa ka dakong bukid. Ato ning timan-an na pod. Ang bato
nga milapdo sa tiil nga nabdugmok tong larawan nga nakita ni Nabucodonosor, kaning maong bato nahimong usa ka dakong bukid. O kaning bukid gipuno niini ang tibuok kalibutan. Versikulo 36. Kini mao ang damgo ug ang kahulugan niini among isugilon sa tubangan sa hari. Naamoy na matikdan ang versikulo 36 mga higala. Wala si Daniel miingon nga, Senyor Hari, mao beginning damgo nimo? Wala. Ngano? Siguro si Daniel sa pulong sa Dios, insa mo Senyor Hari, mao kini ang damgo. Dili biya basta-basta ka maghubad-hubad ka sa hari din dili mao imong gisulti madumduman niya di mao. Pwede ka putlan sa ulo diretso atubangan sa kadaghanan. Pwede ka papatay sa hari. Apan naatid akong leksyon nga makuha diri sa bersikulo 36. Si Daniel misalig sa pulong sa Dios. Nga ang pulong sa Dios kamaturan og wa nay lain. Munang with confidence siya miingon, Senyor Hari, kini mao ang damgo. Kaya kung nagduda to siya mo intog, Senyor Hari, kanang sakto ba akong paghubad sa imong akong pagsulti sa imong damgo? Mo ba gito, Senyor Hari? Busa leksyon ni nato mga igsoon. Kung naalang tay pagsalig sa pulong sa Dios, wala na tay mga pangutana pa. Boy no mga igala, sa dili pa ta mo padayon ngadto sa interpretation sa dream, review ta kadyot ha, ang di kita malimot. So sumala sa Daniel 31 padulong sa 37, giingnan ni Daniel nga ang hari nagdamgo og usa ka larawan nga ang ulo bulawan, dughan og bukton silver or salapi, ang tiyan og paa bronze o tumbaga, dayon ang mga bitiis puthaw. Dito sa tiil nga di nay napulo ka mga kumagko sa tiil, kani nagsagol na. Dunay puthaw ug dunay yutang kolonon. Dayon sa mong damgo nakita pud sa hari ang usa ka bato. Okay, bato nga wala gisapsap, it means gikan sa gawas maigsuon sa kawanangan nga milapdos sa maong tiil nga mo hinungdan nga ang tibuok larawan gikan sa bulawan ngadto sa putaw og yutang kolonon na pino-pino kini. Okay? Sama sa kanang pagka-describe nga pino kayo akay napalit sa hangin o wala nagyud kaplagan. Og katong bato nga milapdos kini nahimong usa ka dakong bukid. Og kaning dakong bukid milukop sa tibuok kalibutan. Karon dirita sa hubad. Kaya ang gipangayo sa hari duha. Inyo bang nadumduman pa sa pagsugod aning episode ingon ang hari, sultii ko ninyo sa damgo, dayon sultii po ko ninyo unsay kahulugan sa maong damgo. I think while si Daniel sa storya lang ni. While si Daniel naghubad sa maong damgo, pertig iti lang lipaya sa mga salamangkiro. Luwas ang ilang ulo. Ngano na nagoy decree. Once decree na final, nga patyo na ni sila. Kay samok-samok lang ni payroll sa Babylonia, dagko kay ni mga sweldo kay kanigod mga igsoon, mga kaldihanon, mga sorcerers, mga scientists. Muni sila mga tag-as kay granggos sa gingarian sa Babylonia. Kung sa karon pa naana sa payroll sa hari. Kaya hari ko kalas-kalas kog bayad sa inyong payroll human, di man day mo maka tabang sa panahon nga grabe nga hitabo sa akong kinabuhi nga doon ako'y damgo nga importante kayo nga ako nalimtan. So atong may imagine nga perti gid ang lipaya. Nalipay sila pero at the same time naulaw. Di ba? Naulaw po sila nga, dili ka estong powers. Si Daniel mo'y nakahubad. Of course, pinaagi sa Ginoo na hubad ni Daniel. So nganhita sa 38. Ato na lang lakturon sa katapusan nga sentence.
Kay nasayra naman ni Nebuchadnezzar nga moning mga metals, ulo, bulawan o hantod sa tiil. Miingon si Daniel sa versikulo 38. Ikaw mao kadtong ulo nga bulawan. So nanay interpretation. Ang ulo nga bulawan sa Daniel 2 mao di ay ang Babylonia. Takos pud nga tawgon ang or i-symbolize ang gingharian sa Babylonia mga igsoon sa bulawan. Kay gani usa sa mga historian nga si Herodotus, siya nangangha, kanang na-surprise, na-amaze kayo mga igsoon kung unsa kadato kini nga gingharian sa panahon ni Nebuchadnezzar. Murag ila lang gihimong kumon ang kaning bulawan, mga kupa sa templo, mga kutsara, unsa pa na mga kaplagan sa templo, made of gold. Munang girepresentaran sa mga igsoon sa ulo nga bulawan. Gani, kung atong tan-awon ang maong gingharian, daw sa dili gid siya mabuntog. Ha? Ngano, atagaan ta mog proof, ha? Imagine ra gud ninyo ni. Ang paril, ha, double-walled ni siya, a double-walled city. Ang paril, ang kabaga, 80 ngadto sa 90 katiil. So equivalent na sa kanang duha ka lanes bitaw or nga kanang standard nga lane, duha ka lane sa highway. Mauna ka ang kabaga sa paril. Then ang kahabog niini o katason 300 katiil. So dili gid basta-basta makatkat sa kaaway, imo lang sulong-sulungon, di lang gid ka grabe ka andam paggamit sa mga unsa man makinaryas diya. Dili basta-basta. Gawas nga baga kay siya nga di nimo basta mabungkag. Sa kung gikaingon na 30 nga to sa 90 katiil ang kabaga sa paril. Naapay habog kayo 300 maigsoon katiil. O kani nagpalibot kani. Ang kadako niini kung sumpay-sumpay naman ning paril maigsoon, mukabat kini ngadto sa 56 ka milyas. Miles dili na kilometers. Kung ato na kilometers dako na kena. I think kuan man tingali 1.3 o 1.6 ang conversion ani. Og ang naa sa sulod na mukabat ngadto sa 200 ngadto sa 250 mil ka mga lumulupyo. Dayon sa tunga nining mong syudad, naa sila supply sa tubig. Ang kaning tubig gikan sa Euphrates River. Nga ilan ning gipaagi sa tunga aron magkinaunsa dili sila mapiktuhan kay naa mismo suba nga miagi sa tunga-tunga sa mong syudad. Gani ang ilang mga kaning sa gates o ganghaan, mga gates meson, dili kahoy. Kani ginama sa bronze. Mga baga kay nga bronze ang ilang mga ganghaan. Gani giingon sa kahistoryan nga ang pagkaon nga ilang naipon sa sulod, ha? Ilang giandam. Bisan pag 20 ka tuig silang libutan sa kaaway, dili pa mahurot. Kinsa sa kunoy wa man gid tingali sa history mga higala nga milibot sa pagsulong sa usa ka gingharian nga may abot og 20 ka tuig, wa magani tingali bisag na pulo lang ka tuig or 5 ba ka tuig. Mauna ka dato, mauna ka andam, ug mauna ka lig-on ang Babylonia. Munang takos po siya nga siya gyud nga gingharian girepresentahan sa maong bulawan. Apan taliwala sa iyang pagkalig-on, mipadayon si Daniel sa pag-ingon. Kani bitong bersikulo 39, delikado ba kani? Kay nakasatubangan sa pinakasikat nga hari. Hari nga nagdumala sa
luag kay nga gingharian, daghan ang iyang nasakop. Karon mo ingon ka niini atong basahon. Og sunod kanimo, mutindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo. Wow. Isog ginis Daniel maigsoon. Nganong isog siya kay ngano na kabalo siya nga ang iyang kauban samtang siya nagahubad ini nga maong damgo mao ang Dios sa langit. Diba? Inana sa unta ta maigsoon. Doon na tayo kaisog. Kaisog nga maayo, di ka maisog nga manulong na silingan. Isog ko! Kay ang Diyos na nako. Di ko na pwede. Ha? Isog sa pagsultis ka matuoran. Hay kani, kasagaran ko sa uban, kung nakasari, kanang gitawag nila og palami-lamian ni mo ang hari. Istoryahan mo mga lami nga pulong, sugar-coated words, parang ang hari malipay. Apan kani, dili. Kaya ang gisultan hari, hari Nabucodonosor. Musunod kanimo, it means dunay katapusan ang gingharian sa Babylonia. Sa imong pagtanaw, nagtuo ka to mga naglibot dito nga matapos ang gingharian sa Babylonia? I don't think so. Kailan nakita kung unsa ka ligon, unsa sila kadato, unsa kadaghan ilang supply. Apan ato nang masayran sa umalabot nato nga mga episodes mga igsoon nga once ang Ginoo mosulti kana matuman o walay makababag ni ana. Okay, padayon ta. Insya hari sunod kanimo mutindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo. Okay, mo kadto ang silver nga girepresentaran mga igsoon sa Medo Persia. Munang matingala mo nganong sa dughan dunay ang duha ka kamot nga silver. Kaya ang duha ka kamot nagrepresenta maigsoon sa Medes o sa mga Persians. Okay? Kay coalition kani sa duha ka mga harian maigsoon sa Medo, sa mga Medes o sa mga Persians. Ato na masayran sa dugang nato pagtuon. Ang pangutana, natuman ba kini nga ang musunod sa Babylonia mao ang Medo Persia? Natuman mga igsoon. Ang nakabuntog mga igsoon ni Belshazzar mao si Cyrus uban sa iyang mga sundalo. Nakita ni Cyrus mga higala nga kung iyang sulungon ang Babylonia sa tradisyonal nga pamaagi, pinaagi sa pagguba sa ganghaan, pinaagi sa pagkat-kat sa paril, dili gid silang magmalampuson. Ug iya po kaning lukungon og pagutman, dili pod. Kay kabalo siya nga daghan og stock kapag kaon ang mga taga Babylonia. Busa dunay plano, intelligent plan nga gibuhat si Cyrus. Kauban siyang mga kasundaluhan. Ilang gigamit ang Euphrates River. Diba sa akong gikaingon nga ang Euphrates River gipaagi nila sa tunga sa syudad aron dunay ilang bastante nga supply sa tubig. So unsay gibuhat ni Cyrus, dire history na ta. Tukas mga encyclopedia, Wikipedia, unsa pa na diyan mga history channel, history books. Makita nimo ni maigsoon kung naunsa gid sa detalye. Ang gibuhat ni Cyrus, iyang gipatipas ang uban na tubig sa Euphrates. So kung gipatipas, unsa may nitabo? Di ba? Mukunhod ang kalawomon sa tubig. Siyempre, katong tubig nga gipasulod sa Babylonia, nagitoy ganghaan dito nga gamay, nga diin dito moagi ang tubig. Kung mabaw na ang tubig, of course, dali nang makasulod. So to make the long story short, mga higala, adtong 539 BC, okay? 539 BC, nahulog sa mga kamot ni Cyrus si Belshazzar ang hari sa Babylonia. Gani walay gubat nga nahitabo. Kay misulod ang mga sundalo ni Cyrus
gamit ang kangit-ngit maigsoon. Kaya sa gabi sila misulong o misulod. Walay gubat nga nitabo. Nakuha nila ang Babylonia nga walay duguon nga gubat nga nitabo. But there's a very interesting text. Kay kani si Cyrus, 150 years before, timan ini, 150 katuig sa wala pa to nahitabo atong gabiuna sa 539 BC, gitagna na ni Isaias. Ato gyud ni tanahon. Kay basing makay mo nga pataka ang storya dire. No, Isaias 44 bersikulo 27 ngadto sa 45. Or kung ano, 27 ng 45 uno. Atong makita maigsoon nga gisulti na sa Ginoo. Sa unsa nga paagi nga mabuntog ni Cyrus si Belshazzar. Inana kasigurado ang pulong sa Ginoo mga higala. Adtong gabiuna natapos ang gingharian sa Babylonia. Natuman ang giingon ni Daniel, "O hari, ang musunod kanimo." Gingharian mas ubos kay silver naman maigsoon. Dili naman siya sama kabililhon sa bulawan. Mga igsoon, di kasubo na ako, may abot na taog mga 46 minutos. So sa ako nagkaingon, ato lang ning sundan og part 2. Okay? Part 2. Apan sa dili pa ta mo tapos, ako lang i-review gamay nga ang head of gold nga mao ang gingharian sa Babylonia nagsugod kani sa 605 BC. Now, kung mag-ihap ta maigsoon gamit ang BC before Christ, paatras na. Dili pa abante, di pare karon nga 2025, so no 2026, dili. Sa una pa atras. Manang matingala mo nga ang gingharian sa Babylonia naghari gikan sa 605 BC ngadto sa 539 BC. Diin ka ng 539, mauna po na ang pagsugod sa gingharian sa Medo-Persia. Boy no mga higala, diri lang sa takutob, sa akong gikaingon, ato kaning padayonon sa next nga episode number 4, Daniel 2, part 2. Kay taas pa kayo tong diskusyon ni labi na mabuta sa Medo-Persia, sa Greece, sa Rome, ngadto na pud sa napulo ka mga tii at kulamoy sa tiil, ngadto sa bato, taas kay ni nga diskusyon o explanation maigsoon. Apan ako nang hinaot nga magsunod kita aron ato ning masubay ang pangitabo sa Daniel 2 sa damgo ni Nabucodonosor og ang hubad niini og ato pong matanaw masayran kung unsa ka accurate ang pulong sa Ginoo. Ako nagatuo higala nga pagkatapos aning chapter 2 sa Daniel, musamot ang imong pagsalig sa pulong sa Dios. Kay ang balaang kasulatan og ang referensya sa gawas nga mao ang mga history books nagpamatuod nga unsay gisulti sa kasulatan mahitabo punto por punto. Okay? So sa dili pa ta mo tapos atong iduko atong mga ulo, dalay gunog silimbaho na Dios, salamat kayo sa higayon nga diin kami nakasugod pagtuon sa Daniel Kapitulo 2. Salamat sa imong mga pulong nga naghatag kanamo og kasiguruan. Among gipangayo Ginoo nga makabaton unta kami espiritu sama ni Daniel nga diin dunay 100% nga pagsalig sa imong mga pulong. Nga sa dihang moabot ang kalibog sa among kinabuhi. Sa diyang gusto nung masayran ang kaugmaon sa among kinabuhi. Kami mudangup nimo diha sa pag-ampo. Kay ikaw ang Dios, Dios nga nasayod sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Salamat kay Ginoo sa pagdungog sa pag-ampo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo na atong manluluwas. Amen. Boy no mga igala, salamat kayo sa inyong pagpamati. Ayaw kalimot sa pagpahat
niini sa inyong mga higala pinaagi sa pag pindot da sa share button sa atong Facebook page, sa atong website pinadayag.org o ingon man usab sa atong YouTube channel. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.